Tiang lang sumpay ni nga tong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. I am still and waiting. Sula. Magpasalamat siya. Nalapad ka ipanabot si Sir Reeves. Maong nataga na sa jaglaingi kayon. Matay. Dari pa na siya nako. Agbay na tingalin na kung gituok si Ma'am Carla. Lagi day. Sinood day na. Kaya pagka di na ko gusto ng babae nga OA kayo Kalamig yung si Karan o di ko na balikan. Ay gani kay nasa si Reeves. Kamaumuin na siyang pasensya. Pero, dili palagi na nako. Sus, di nakaugpo Kanay batasan nga kusog kayong mupaluhod o partner. Ay, di na magsilbi na ko. Kaya na, ilubog na ko siyang buhi. Ay, mao tingali na hinungdan nga, gihim mo ng tig-a sa ginawa kong kasing-kasing. Kung babae na hisgutan. Ay, ano na tingali ko sa mga boss, ma-in love. Hala na. Kumusta naman ka, ha? Wa pa man magparamdam si Reeves. Usa man kay nahitabo kung man itong palagtagbo nila ni Karen dito sa park. Diin, gihakop diretso ni Karen si Reeves o giukuban. Nahibaw ko nga wag ito ikahimo ni Carla. Kimaw ganing miduol na yun ko aron na masave din si Reeves. Kay kung na-dragon pa si Carla, awan na. May bugwak na to kayo. Ahay, siya naman kay resulta itong isinaha nga ika-enkwentro sa duha. Dili kin matubag ang tanan ako mga pangutana kung dili na ako makasulti si Reeves. Ingon ni ini amay baton. Bulag doon na may bisita sila sa Mangkala ta. Kinsa magkahana. Mayong hapon, Manong. Kumusta? Uy. Sir, wow, kinagitan. Si Reeves o si Carla? Okay na sila? Hapit mama, sir. Mayo gani kay WhatsApp ra. Ha? Yung sa ato pa, may nahitabong medyo? Dili basta-basta gidunta nga komportasi giti, sir. Nga kung dili pa ni tungod ni Sir Reeves, nga kamaog yun mudaan ang anak kong agawon. Gugba na higpit ang ilang relasyon, sir. Ha? Ang borton, asa doon kahakotog ang pasensya ni Sir Reeves ni Ma'am Carla, Kay, para na ako, bisang mo ni Nonig kabadlungon nga ni Mabdos na. Dali, sir. Dayo na, sir. James, it's good to see you. But it seems nag-insara na lagi ka. Hain mo na yung pinangga. Ilarga na. Ha? Kuan kaning doon ay miabot nga importanteng tawag sa pamilya that prompted her to leave this place immediately. Mao nga, yato lang sa mo sa airport. So, kanusa ka man yun mapahimutang? Himutang. Wa palas plano Tigom sa ta. Huwag ka pa gini makontento sa imong bahandi. Imog yung hot doon sa pagsud sa imong panudlanan ang tanang sapi sa Amerika. James, this is your time para magsipit na og asawa. Remember, you're not getting any younger. Tingali tungod kay mo imong gi-focusan og maayong imong negosyo, no? Mo nang makugang ka na lang unya.
Kung maunali imong mamatnunan nga uwahin na di ang tanan, kay dili ka na makahimo og baby parehas ni Reeves. Ngano? Iguang na gid kay ko? Oh, no. Dili ba ya? Mas bata ka pa magani kang tan-awon kay ini imong manghod. Ayay. Ngunay man tol. Sagdi lang na siya. Well, anyway, I'll cook for you guys. Wow, tinundot ron da. Ako lagi matilawan ang imong linuto, Carla. Yes, James. Unya sultihi unya ko kung kinsay mas lami na mong luto ni Karen, ha? Is she a good cook? Yes. O nga nun ikaw man kin mitubag, ha? Kay dili man niya mahimong ngalimtan ang paghag og prepare ni Karen sa mga food atong nag-celebrate ni siya sa iyang birthday few years ago. Sa wa pa mo magkaila. Oh, okay. Sige. Istorya sa mga ha? While mag-prepare pod ko sa atong food. Nemya? Yes, ma'am. Hello, Name. Hi, sir. Dali, day. Tabangi ko. Magluto ta para sa atong bisita. Kuya, lugwa ba ng imong mga mata? Nya, minunot og tan-aw ni Nimya. Hoy, pagpuyo na kay tatay na ka. Nya may asawa na ka. Asawa? Yoy. Nagumbol? Ikaw sa mo. Ano sa panitabo ninyo? Apit na sa lunta. Magkalinay anay. Kuno pa na ako, inatang akong pasensya. Mo ba? Nga naman. Okay pa na iya kinaiya? Huwag niyo tingali paruhan nga mausab ng bayana, kuya. Kay kusog kayo mo paligas. Makairita na. Di na ginunta. Mayong ipadayon ba? Pero, nagpasalamat lang ko. Nagihatagan ko sa Ginoo og taas gyud niya pasensya. Mauni Naabtan pagyapon ko nimo dinhi. Akong gituman ang mga maayo nimong tambag. Tungod kay ako ba yung nakita kung unsa sa mong concern. Imo kong giluwas. Mao ganing wa kayo makaalmas, Carla. At nung gikupugan ko ni Karen. Si Pata sa gimbayana eh. Nalipay bitaw ko nga nakabiya siya para mahilo na sa lang akong hulawan na. Kaya tanaw na ko, maldita. Kanunay nga nagtibuok og pating plano sa auto. Kay usahay, kung akong pakingsultihan, murag, layo raman kay gitubag. At one time, I saw her crying. Ha? Ug siya ako gipangutana kung naon sa siya. Kinasing-kasing niyang ikumbisal na ako nga gusto ka ganyang ilugon kay ni Carla. Kay love kay kaniya. And that she needs you more than a friend. Ha? Kung ikaw ako pangutanon, which is which? Pareha silang timbang sa akong kasing-kasing. Although, nalupig si Carla sa kinaiya ni Karen. Mas lapad marug panabot si Karen kay ni Carla. And to live with her, mas naang kalinaw kay ni Carla. Kung mauwi imong ubanon, ikauban. So, sa ato pa, floating si Carla ning kalakiha. Ya, kung musipyat siya, peligro nga mapulihan siya ni Karen. Dili ko gusto mabuhay og desisyon nga, dili ko siguro kuya. Maong mingon lang ko nga, time will tell. May problema kung si Karen ang mapuli. Kay dili kagid makatilaw sa hingpit na kalipay. Kay dili man siya nimo makahatag og anak. Maong diha siya mapildi ni Carla. Uma ba? Ang akong phone. Wait, nagtingog. Hello? I miss you. Karen? Yes na yes, it's me. And please, ayaw i-off ang phone kaya makisulti pa ko nimo. Unsa man? Mubalik ko for you. Uy. Ayun lang ko di. Ang lawgaw good. Undan lang ko no. Aron dili ka makakitag away. Nobody can stop me. Because you got the wrong woman. Kung naitabo pa ka nga nagpakita sa tinuod yun kapag kabuutan, ya disente siya, never nga matubuan ko og sungay ribs. At first, I thought okay kaayo nga babayang imong napuli nga makarelasyon. Pero, diyang ako siya nakita og natilawan ang iyang kabastos. Huwag yun ko makauyon. Nisurog akong tubo ribs. Abi kaniya og huwag ko makadungog siyang pag-ingon nga shit at gihangop na kaugihakan. Day, wa mo ka sa Amerika good. Dili na nimo buhat sa Pinas. Diin si Carla nga imong gikatagbo, dili parehas nimo nga okay ra nang magpataka og panggakos. Libaw ka ba?
Gadako kay nga akong pagpasalamat. Diyan, iya pang gipugnan ng iyang kugalingon. Tungod sa lagi kay to the rescue man sa dayon si Kuya James. Napatuo mo ni Carla. Kay kamo si Kuya ang dunay relasyon. Basta yun. I warn you. Nagsabak si Carla. Dili ko gusto nga ma-stress siya. Kay mamiligro nga maamong ang akong anak. And I am still waiting. Tungod sa lagi kay to the rescue man sa dayon si Kuya James. Napatuo mo ni Carla. Kay kamo si Kuya ang dunay relasyon. Basta yun. I warn you. Nagsabak si Carla. Dili ko gusto nga ma-stress siya. Kay mamiligro nga maamong ang akong anak. Mayon tag makailis ka. Di man sa maong behave na lang diha, Karen, okay? And look for the man nga wa say gugma nga mahimong amahan. Okay? Bye. Grabe ha. Mihirit pa maging tawag ang maldita. Mo gani. Buon to nimo hatagis akong number, kuya. Aw, to play safe. Pag-ilis og number. I have always been a dreamer, making visions of my own. I was born to belong to the lines of the song and make them my own. I believe in happy endings, though I've only known a few. For as rare as they are, like a bright... Oh, Naibaw ka, ma'am? Mas gwapa, gid kay ka kung okay ang mood ni mo. Abi ni mo, ito ko gusto magtanaw ni mo nga, masuko. Pero, di mo sabihin malikaya ng pabatiaw eh. Labi nagnaasay magpabadlong sa no. Pero, swerte gid ka ay ka. Nga nakatumong og tao nga para ni Sir Reeves nga, mahigugmaon gid tayo ni mo, ma'am. gusto naman kanyon ta kong mga anak na. Aron free na kung mauban ni Reeves bisag asa. May plano gani gyud unta ko nga mamakasyon ming duha. Pero, mabawi itong mga adlaw nga nausik na mo ba? Kaya nalagyo mi. Oh, kun mao, i-push through na, ma'am. Para mo enjoy gid ka. Nilagi mo sugot si Reeves nga mularga mi nga ingon ining akong kahintang. Dinhi gani mismo, pinugnan man ganing akong laag. Kundi gid ko mamugos niya, paminaw na ako no, anhira gid ko kutob din hisbay. Makalagot pa kaayo. Nabalaga sa na siya tungod atong nahitabo ni mo, good. Ay, maintak di na ni magtukay, uy. Mas happy ko nga way magkapabag sa akong... Wa sa kalaay. Magkalipay. Maong, anak, baby, gawas na. Kung doon na may gustong magkagawas na ni siya og dali, kana mo ako, babe. Para mabalik na sa normal ang akong pag-adto sa kasino. Hey, Namiss na ako ang mga nangaging mga adlaw nga kanunay kong mudaog. Gusto ko, babe, nga maduhag balik. Excuse me, Manong. Uy, unsay ato, ma'am? Sakop ka ni Carla? Oo, ma'am. Iya kong driver. Oh, naa sila? Oo. Pwede ki mong ingnan nga niya ang girlfriend ni James? Oh, May tuyo manggod ko ni Reeves. Di anil lang gid ko kay dili man siya makontak. Please kung ingon niya bi nga nangita ko niya. Kinsa? girlfriend ko no siya ni James. O nga no, di man siya mulahos. Natuwa man siya sa kondo si James. mila kong kuya. May gitambungan nga importanteng meeting sa usa ka mga kasosyo niya sa negosyo. Nanawag to na ko ganiya. Unsa man, sir? Pasud lang. Padayo na. Surprise? Yes, of course. Kay para na ako noon nasaag ka. Si Reeves man gud ang niya og dili si James.
Oh, bitaw. Wa man gud si James ko di na ako makontak. Karen, please, come in. Oh, thank you, my friend. Abi na kong anhi lagi kukutob sa pultahan, friend. Oh, sorry. Wadayon ko makaingon nga dayon. Come in. Oh, thank you. Babe, tingalig mas gusto si Karen kung ato mo sa terrace manglingkod. Mas nindot dito, Karen. Kay makita ni mong kinatibukan nga view din sa ubos. Wow. Dito lang mo panglingkod, babe. Well, mag-andam kog inyong mainom. Excuse me. Nindot tuod din hi. Wow. Perfect place for lovers. Friend, kumusta na ka, uy? Well, I'm good. I thought nga milarga ka. Wa ko madayon. Sa Manila lagi ko kutob. Manila ra ko kutob. O karon ni balik ko din sa Cebu tungod nimo. Diba, giingnan ta kang mubalik yun ko? Okay, but please, babe. Yeah, don't worry. Kamausad tang magbinuutan bisag lisod kayong dad-o ng maong role, uy. Kung dili gid ka tinuod nga buutan, diba? Excuse me. Here is your drink. Thank you, Nimia. Excuse me. Thank you. Nimia, Ah, hi, Mas Carla. nag-ili, sir. Magawa sa balik. Okay, Way plano si Carla nga magkuha og private nurse nga mo atiman niya? Gusto ko mo apply. para maghasik ka sa imong lagim, inimbaya. Ayaw na lang, Bi. Ay, sayo na kay kung hangyoon, darling. Basta, pahangyoon sa kunimo. Sa unsa? Onya na, dili paron mao ang higayon aron iskutan tanang butanga. Una pa payang higayon nga nakaani ko sa inyo. Ah, by the way, niya na kita mag-star din uban ni Carla? Yes. So, forever na gini nga makig-uban ka niya? Uy, My friend, ayaw pagpahigot anang kasiha, uy. Dili siya ang hustong partner para nimo. Kung magpadaki ka ng babayhana, imo ginang basulan sa tibuok nimong kinabuhi. Tungod kay, dili mo compatible. Ayaw ko usiki ang imong kinabuhi ang babayhana, my friend. So, Karen, asa man, wa ba niyo mo makontak si James? Hala, uy, wa pa mangyud, uy. Okay ra kung maghasol una ko din sa inyo. Sure. Babe, isuri siya sa ubos para mawa ang iyang kalaay. Pero mas okay tingali kung adto mo sa ibabaw, babe. di ka po'y patingali ni si Karen. Ay, wa manggod ka, puy ba, uy. Sige na, please. Dad ako sa tanang suok ining dapita aron malingaw ko mientras wa pa si James. Come on! Demya, Ma'am, o ba niko? asa man ta? Sundan na to si Reeves o Karen. Dinhita magpundo, kay maklaro kay nato ang duha ng ilang nahimutangan sa pagkakaroon. Ma'am, Dili ko musugot nga dili ko mahibaw-an ang tinuod nga rason kung nga nung mituyo gud pag-anhi ng babayhana nga wa man si James. Dili ko kakano. Maong malas lang siya. And ayan guys, nuga na to ang part 12 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. So duha lamang na ka-episodes guys no ang inyong nadunggan. So again, di na nato lang ilangayon og upload guys no ang mga eksena sa atong mga drama guys no tungod kay para dili na ko matibo og edit guys kay dili mag-edit no og daghang kaayo labad sa ulo gyud. Makalipong guys itutok og cellphone. Muna nga naman mo lang nako no. At least 2 to 3 episodes no ang atong mga uploads diri guys. Atong nadungan guys miabot ang uyab no ni James
sa balay nila Carla guys, pero nagduda si Carla no kung unsa gyud ang tuyo ani guys. Siguro apil ko no siya, nagduda guro siya guys no nga basin og uyab ni Ribs. Sumot pa karon no kay namatikdan niya nga murag nabugnaw na no ang pagtagad ni Ribs sa iyaha. So sakto ha guys sa pangagpas si Carla. Muna ang atong abang-abangan guys no sa sunod pang mga eksena. For now, nagluto muna og sudan guys no. Amahaw na ko guys, dala pa ni Otto, pinakbet. Pinakbit guys, doon ay sagol nga gaming karni. Nung nabot man ang iring sa inyo? Asa na po ka naglaag iringa ka? Nara na Isabel. Nya, nakakaon ka dito? Nakakaon ka? Wala. Tubog, nakakaon ka? Murang nihatag. Udaw niya o. Parang kuan. Ming ming! Laim ka na ihugaw, man kayo na ayo, man ligo. Paligo po no. Unsa man ang iyang balhibo na nindog man, nahadlok noon bagi unsa ninyo nagika. Ay daw. Amo ning liguan. Kani misuli. Wala ko labot. Sa huli ng dagway, ano pa hilo. Kambrasan dito. Di na maligo ang iring. Ala duwa di kabuk ng iring. Iring. Need ko dirig Sisi iring. mo iring. Ha? Need ko dirig iring guys, kay parting daghanang ilaga. Dili man mo ko alam la sa kay malaman. Makay respect sa iring di pa na maliguan. Dahang kay ilaga diri guys. Mga palindag pagpagpag na. Vlog, kini vlog naman eh, unsa may content. Vlog ba? Unsa gana i-content? Unsa may ideya? Ilakaw ka sa ay nalibang ka tapos nangawat ko tapos pag-abot mo kay nengan ka na kuan uy Wala me. Muna ako mga artista guys. So, di ba nakita ninyo na sa Reels? okay Mga Reels guys, muna akong bida. Dili mag inan ang assign kay bawal na sa social media. Madto pa man ko sa Santiago niya mag-withdraw. Nag-cash out man mong papa. nag-shot bitaw Niya di man kauban nun. ano yung Mao gani dili ba nun kay layo. aman Kita ninyo guys, nanay mga banderitas sa babaw no. Yan. aman ba Ayan, pagkaroon ba Ano yung mga banderitas guys, kay hapit na ang pista dere. gawin ugma na ang pista Ogma dispiras sunod adlaw na ang pista guys. But mingaw siya guys, kay grabe ka krisis ang panahon. Bot lang sa uban. kinakadurang Asa man? kagta ba May piso. na piso po Sa manday mo 100. Huwag ka ay Ogma pata mag-content kay hapon na matugbong. kita naman na ubre po kuadra Nya brief ra man ako sa minana. Tanggen ako imong ngipon ngipon. Ngipon kay panok bara. Panggo. Ugma na mag-vlog man hikaw ugma. Ay, bala. Apel si Sabil. O kuan. Sabel, Si Kulot. Kulot. Yes, kuya, si Kulot. May klase ugma kay dispiras man. Isabel! Ha? Kinakay nagluto pa kog sudaan. Ilagay pwede raw kay basic ayo ko, YouTube na ko kaayo, alas 4 na ko'y pamahaw. Pas mo na ko ani guys. Usually di man gyud ko mamahaw guys, kaya ngapi ra manggod ko. Syempre pag mangapi ka, mawa ba imong katugon. Katugon. Gutom. Importante wala pa man pug ko kayo tigos.
maka-ulcer siya no kung gigutom kaayo kanya di ka mukaon. So far wala naman ayo. Sometimes yan mo na akong sikreto guys. Oh, para paputi Miracle White siya guys, pero wala ko na feel ang effective guys kaya man ko ni puti. Naingon sila nga kapag ko no sa tulog, pero sa ako wala man ako na feel o nga nakatulog kog maayo guys. Gani na gabi squat stress na ako nakatulog. Stress na ako nakatulog guys, maunang grabe jud ka bitin kayo ang akong tulog ron. Saka na paminta ang atong sinakbet. Sinaguro na bilang siya ihakpukan. Yan, after ani guys, hindi ko magkaon, mutugbong ko no kay adunay nag-cash out guys nya, wala ko'y kwarta. Nag-cash out siya kung Gcash pero wala ko'y pundo guys na cash saon man naon. I have no choice but mutugbong jud ko ani no para i-withdraw. Ang ginan siya ay oras sa gasolina. Hoy ayo ni.